paghulata nga basyada kasi relax para ma-realize mo nga baby ta ka. Ako malaga sa imo, wala ko gani kadalagan kung malate na ko. Di pagpaminsara nga laway ka, oo, laway ka gani pero di lang pagpaminsara. May lucky gid nga akong mga gat mamangkot kung sakit. Ano, abno ka mo? Ambot simuda, linya sa mga palasunggod. Kaya nga post ko, trip ko lang. Kung hindi mo gusto basi, ako imo gusto. Laway man ko para sa inyo. Laway man ko para sa akon. Nag-assume. Bisan adaw-alaw mo na siya pulawan. Salamat sa tanan gyapon ng inyo tupan. Ang feeling susimo do buyon. Bisan ano ko katago, galabaw gyapon. Sis kabalo ko nga akon sala pero gabais la ko para sa diya. Sakit pa ta ako, daw gusto ta ka makita. Dear kaputian, ang tuod bala, gasunggod ka sa akon. Hambalon mo ko kung sa iban ka na magsadya ha. Kay dasok ta ka sa sakang ya. Kaisa, kinanlan ta man palayo para hindi ta masakitan. Amo na magprito. Gabaligya ako, gali bulong. PM ka kung may nabatyagan ka na sa akon. Wala ka balay namutan sa kabuhi ko pero nga ka ba kasi mo mang isyo. Tiyan ako hindi ta ka edad. Edad mo palang daon ko, how? Ayos ka ba? Ayos ka ba? Ay lang. Kami munggo sa pader. Gawdid ko nga tao. Pero once hindi na ko gawd, hindi na ko tao. Bagay na ko simo. Buday, gidya kung wala ka self-confidence, no? Hindi ka gidya mabusog sa birthday. Gina-chat mo, bebe ko, kay board ka? Te kong lopogon, ta ka kay board man ko. Legit ang kasadya. Kung pikuni mo ginastorya. Diba? Thank you so much na nagtanaw sa video ko till the end. Happy vibes na kita and always take care of yourself. Kay ang virus, para lang kita sa palibot, hindi natin makita. God bless. Bye-bye.